Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 19, bersikulo 23 ngadto sa 30. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an nahibulong sila pag-ayo, busa nangutana sila. Unya kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, "Ginoo, among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot?" Si Jesus miingon kanila, "Isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an mulingkod usab sa mga trono aron magmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon. Apan daghan sa nag-una karon maulahi, ug daghan sa naulahi karon mahiuna." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.